katag na wala ni mga jackstone diri wala mo dito ay alsa ni Mugil problema na ko ron di makalsa ni. Ako kung hitagtawa ni ron alsa ni di dinalian ra bali trabaho tinhan lam alsa ni utang na ni ngadto dapat sa dagat kay basi dai moabot bagyo. Kuba sa ning riprap gi trabaho na mo diri. May ni basi nay mga tambay daor ka ng mga mananagat diya sa unahan basi nay mangita kwarta daron manuhol ko mga mananagat diri para mo alsa ni mga jackstone na. Suhulan lang nako. Kaya mahuman na yun yung trabaho ani. Kaya maragwa na yun yung human da. Meanwhile... Pre. Sige mga hinuktok na yung buak ng bato na yung tutukan. Sige malagi ko pre kay. Ano man? Sus. Waigi ayo gid ang pagpanagat. Oh. Ya. Muna nga. Wagi kay malungag balay gani. Oh no. Ngita lagi yung trabaho lagi. Uy, sus tayo may pre. Kaya ako mga apply sa go. Apply sa go. Asa man pre? Daan na unahan. Kana unahan? Oo. Kaya ba? At bang? Ya. Mahal og sweldo pre. 500 ang oras. Oras? Oh, 500 ang oras. Nako na pre. Uy, simana. Pila simana? Oras. 5 sa kalibo, 2,000. 7, 3,000, 5. Ang simana. What? Taghana sa hinumigas ni imuhang. Gituan diri maak mo nang hinumigas. Hindutan na ng Ato na, nga play ta. Nga play ta. Ya mada. Asam ta mga play ng Di na amay engineer diha nang ani anha. Ato untuk karon. Na. Okay. Hindutan gid ano ka pre. Solba jedi imuhang problema ron. Sige hinuktok di mabuak ng bato tana. Tara pre. A few moments later. Uy, nga bay. Uy, bay. Gana mo trabaho? Uy, mao na imong gibangita karon. Nangita lagi ko kanang trabahante lagi nga mo. Tiwas og trabaho atong wa matiwas nga trabaho Uy, dito. tanawa. Nangita lagi ta. Amo ni sa engineer Mao na engineer ang ingon. Gana mo trabaho ka. Oh, basta unsa. Sa unsa? Ganahan mo trabaho sa unsa? Sildoan ako 500 ang oras. O tanawa, mao na yang gipo sa media. Media sa media. Oh, Sige, pati ta kay. Wa sus kita pang nanagat ko nga to wagi mahimo. Ya, unsa man? dali ra kay trabaho, portirang gaana alsara to mga jackstone dito sa Jackson. Oh, Sus. jackstone. Daan na kayo. Ay Jackson man. 500 ang oras niya, Oh. Jackson ra. Oh, jackstone ra. Oh, katong jackstone nga murag porma sa duas bata ba? Okay lagi ito. Oh, yato. Sus ka na engineer. Bisa pag usak sa akong Jackson engineer. Pre, Sure ka ha? Oh, Bantay ha? sige. Sige ta. Oh, tana ta. Ato Ato, okay. Ano? Mahuman to trabaho ato. Tara. Pre. Oh, engineer. Ani? Oh, Asa man engineer? oh na ni diri dapita. Mo ni. Kita? Kini ani. Oh, kini. Wa may Jackson Mo nila. man Jackson lagi. Kay way Jackson. Kada day. Mo man Jackson nga ako ang gipasabot nga. Paasa na ko ninyo kay wagi mahuman trabaho way niya sa. Sus bungot ka gang mo engineer. Ha? Ikaw pre, ganaha ka mo sana pre. Kana mo man Jackson ni mong pasabot ay. Mo na pormag priyag Jackson sa duas bata. Ikaw pre, ganahan ba kay kurta na pre? Kita. Bisag swelduhan pa ko ninyo tag 5,000 kabok usa kabok ana. Degi ko mo trabaho ana. Kita ako engineer, sige tagaan mo 1 million ana. Sus. Ulit ta pre ay. Puti mo bata na pre. Oh, Di ka mo sigit. Wala to nang Puti mo bata na. Saan ra lagi na? Abi si engineer to ugan. Madara lagi ninyo galsa. Mas may bitaw. Oh, abi ugan ka na mo engineer. Asa halang tagaan lagi ta mo. Tagaan ko no. Ikay alsa na engineer kay kami may muhatag nimo. Oh. Kay manguli mi oy. Wala biya ko. Oh, sala kay kami pa mahatag mo. Tara pre. Oh, alsa, ato ta. Ikaw tira ba? Sala na. Jackson problema dia ni trabaho. Saan naman ni kong trabaho mo gimual sa ni Jackson. Hoy, balik mo diri ay. Alsa hari ni yung Jackson.